good morning. So, karon pa lang minamata and pag mata na ho guys, na po nasud sa akong brain cells. For this video, ang atong himuon karon is na ako'y magic. Wow, magic. So, as what you can see, mao ni siya baso nga naisod tubig. Of course, mainom ni siya nga tubig, guys. So, kini siya nga baso, man ako'y magic karon. Ready na ka? O ba kita nag-magic ko? Wa. Okay, so karon mag-magic ko. Kini siya nga tubig, imnon na ko ni nga dili mabasa ni nga blazer kay tabunan man ni nako siya. So, shout out ni Mrs. Flora May no Boholana nga dito no ni nakita ba niya nakon ko nga ako kapunan suwayo no mainom baka po na nako nga di mabasa ang tabon. Okay, so karon tabunan ni ana. Mainom ni nako nga dili mabasa ang kining blazer. Yeah, shout out sa Kayukayan. So dito ni sa Kayukayan napalit ng blazer tag 50 pesos lang. Okay, so mainom na ho ning tubig nga dili mabasa ning blazer. Kaya de. Yasa mo yung mulay pagi no di mo mabasa. Basta kay ako maning hurim-hurim man. Magic na yung hurim-hurim. So, kaya de. De. Sure. E gani, di man ka na kaya, tagay mo 500, kaya na ha. Tagaan no. Oh. Okay, so kani ha. Mabasa ang buhat ng 500. Oo, mabasa. Pero sure ko 100% ka di ni mabasa ini hawaning yang nan. So 500. Okay. Ready? Okay, Ready. sige. So pero una na ho ni mainom, pa ni hurim-huriman. Hurim-hurim bisa kapila ka na hurim-huriman. Unya. Tanaw, kuhaon ni mo iniguman ha. Iniguman na hurim-hurim. Kuhaon ni mo ni aron matanaw jud mo nga di jud mabasa ang saksihan jud mo ba nga di jud ni mabasa. Kuhaon mo na ho. Sige. Go. Okay, sige. Kini ba kuhaan ni guman na hurim-hurim ha? Aron kitan jud nimo. Okay, ayaw pag samtang naghurim-hurim ko, ayaw pagbanha ha. Kay dili pwede magbanha basta maghurim-hurim ko kay di ko maka-focus. Ready? Ready. Sige. Ayaw lagi sige katawa. Okay. Kuhaan na. Diba? Di lagi na mabasa. Kuhaan na. Hinayi. Diri. Hinayi jud kuha ha. Hinayi kuha. Hinay. Ano? Di ba mabasa? Mabasa. Ano maot ka na? Di ba mabasa? Mabasa oh. Maot na. Guys. Kuha ka na. Mabasa guys. Okay, so diba? So mo to siya guys para makakwarta mo sa tanang mga misis diha no. Sa tanang mga misis diha yun na ninyo para makakwarta mo 500 pesos. Bahala na mo wansang ko siya. Libo ba inyo ha basta kayo kini 500 ni automatic na ni pang ukay. Oh. Di kaya. Di kaya. Kaya ka mga out gaya mo magipatuha. Okay, so thank you so much for watching. Bye. Please like and subscribe. Bye.